Sa katapusang detalye sa itong mga balitang lokal, gipatuman na karong katapusang semana sa Abril ang 20 pesos kada kilo nga rice program sa Visayas. Ang Department of Agriculture o DA ang nagpatuman sa maong programa aron matabangan ang mga marginalized sector sa rehiyon. Ang gobyerno mopondo sa diferensya sa presyo tali sa kasamtangang merkado nga 32 hangtod 33 matag kilo ug ang subsidized nga 20 pesos ka matag kilo pinaagi sa Food Terminal Incorporated o FTI ug sa mga LGUs nga moapil sa programa. Ang mga benepisyaryo sa mga programa mao ang mga indigent sectors o low-income communities. Ang matag pamilya makapalit og 5 hangtod 10 kilos matag semana nga maximum nga 40 kilos matag bulan. Ang budget alang sa subsidy mokabat sa 3.5 pesos hangtod sa 4.5 pesos sa bilyon. Depende sa kadaghanon nga bugas nga ipabaligya o ipangmadbaligya sa matag LGU. Apan si Senator Amy Marcos nakaingon nga tulo na katuig ang ninglabay una pa kini giimplementa. Alang kaniya dili kini realistic nga lakang sa kagamhanan. Right, and I'm hopeful. We all are aware that 20 pesos rice is not a reality. It has to be subsidized. And it should have been subsidized perhaps earlier and during a more neutral time, long before elections. You think? Alang usab sa mga netizen, questionable kung mulungtad ba kini nga programa. Og makadura matud kanila nganong gitiming nga implementasyon panahon nga haduol na ang eleksyon. Sunshine News Blast.